Tulo ka bata ang patay human na lumos dihang naligo sa managlahing lugar sa Butuan City. Ani ang report. Para mahangin na lang. Gisulian pa og revive kining usa sa duha ka bata nga nalumos dihang naligo sa usa ka beach resort sa Barangay Masaw sa Butuan City ning Bag-Ulang. Sumala sa kapulisan ang maong bata, 10 anyos nga taga Purok 11, JT Domingo, Barangay Limaha. Wala kuno na matikdan sa mga ginikanan nga naligo na ang bata hangtod sa nagkagubot na ang mga tao dihang nakita ang lawas niini nga naglutaw na sa dagat. Giling gitabang ang bata apan namatay na kini. Kining bata, minor, nagkuban sa iyang pamilya dito naligo. So wala mabantay kining usa ka insidente dito nalumos siya. So ang kini pong ikaduha, ni kuyog lang sa family bonding sa silingan nila. So wala gihapon mabantay mao gihapon na lumos gihapon ning bata. Samtang ang laing bata, usa ka 9 anyos nga taga Purok 5 Barangay Villa Cananga, kinsa miuban sa pagpangaligo sa dagat sa ilang silingan. Wala sa mabantayi dihang naligo sa dagat ang bata ug nalumos sa susamang beach resort gihapon. Samtang patay sabang usa ka 6 anyos nga bata nga taga Purok 12 Barangay Lumbukan sa Butuan City, human nalumos sa fish pond duol sa ilang balay. Sa investigasyon, miadto kuno sa fish pond ang bata ug na-slide. Dihang gipangita kini sa amahan, nalumos na kini. Gidala pa sa ospital ang bata apan dead on arrival na. Tambag sa kapulisan ngadto sa mga ginikanan nga bantayan pag-ayo ang ilang mga anak, ilabi na kung anaa sa dagat o mga lugar nga lalum ang tubig. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao.